Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimus, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O mahal, mukhang matamlay ka. Ano bang nangyari? Sakit ng likod ko tsaka balikat ko eh. Siguro sa trabaho to. Dami kasing ginagawa eh. Bakit hindi mo sinabi agad? SED liniment lang ang katapat niyan, mahal. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang SED Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, i-haplos ang SED Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Ay, salamat mahal. Buti na lang nandyan ka palagi. Laking ginhawa talaga. Salamat sa SED Liniment Oil. Wala yun, mahal. Gusto ko na okay ka palagi. Sige, pahinga ka na. SED Liniment Oil, a quality product of SED Marketing. O karon ang niya katapusang sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny. Oy, hala. Gibulgar man ni Pantyang. Aw, Fanny naman di ay. Nagkailan mi. Nga ikaw si Ermitanyang Bruha. Gisulti ni Fanny ang tanan. Ikaw nagsilot kaniya. Ug ikaw nagtudlo kaniya paghimo og mayong buhat. Aron may balik siya sa pagka-Fanny. Daghang salamat, Ermitanyang Bruha. Ermitanyang Bruha, daghang salamat sa pagbuhi mo pag-usab sa among pinanggang anak. Salamat kayo. Dili ka na mo kalimtan, Ermitanyang Bruha.
Nahimo kang kabahin sa among kinabuhi Mao ka o na. sa kinabuhi sa among anak. Salamat kaayo. Daghang salamat. Salamat kaayo. Wa na gyud ni Ayo. Bisto na gyud ang akong pagkaermitanya. Nala, musibata lang ko. Dali uban ka na ako, Jenina. Manibata, Jenina. Tana, kay wa na ko'y masilutan. Oh, kay magbinutan na mong tanan. Dali, Jenina. Ermitanya ang bruha? Aw, ani apa ko'y kasilutan kining babayhana. Kay labaw pa ni Kangil adong kinaiya ni Fanny kani adto. Ayaw na lang kong siluti, Ermitanya. Kay sugod karon, magpinuutan ako. Usbo na nako ang akong kinaiya. Ug dili na ko magsamok nila ni Fanny ug Reynan. Mularga na ko pagpalik sa Amerika. Caroline? Ikaw, Fanny? Renan? Husband ko, paselo ako ninyo. Caroline, nagsabag ka sa atong anak. Dili ko tinuod nga mapdiyos, Renan. Giilad ko lang ikaw. Nagbayad ang kong tao aron magpatuon nga usa siya ka doktor o patuhoon mga mapdiyos ko. Pero dili ko mapdiyos, Renan. Unsa? Wa kay obligasyon ako, Renan. Mubalik na ko sa Amerika. Og mga palipay ninyo na lang. Hinaot ka magbalipayon ka mo hangtod sa hangtod. Agaw, Caroline. Go, Fanny. Go. Pag-amping sa imong biyahe, balik sa Amerika. Pag-ayo-ayo, Caroline. Husband ko, paselo ako ninyong tanan. Renan, Gipasaylo ko na ikaw. Og ako sad mga isab ko pasaylo nimo. Nagapasakit sab ko nimo. ato nang kalimtan ang tanan. Gaw, Caroline. Ayaw na pagpuyo sa kadautan. Kay kung magbinuutan ka lang, makaangkon ka og hingpit na kalipay. Labaw sa tanan, ikasugat mo ang lalaki nga makahatag nimo og tinuod nga kalipay. Pag binuutan gyud ha. Kay kundi ka mag-usab sa imong kinaiya, apason gyapon ti ka sa Amerika. Og mas bugat nga silot ang imong maangkon kaysa naangkon ni Fanny. Dili lang kay usbon ko ang imong naong. Tangtangon ko gud ng imong naong. Oh, Ermitan niyang bruha. Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million ng mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Nganong gusto ka din sa payag? Nalimot ka? Sa payag magsugod ang atong kukmarinan. O gusto ko nga, maokin ang atong puyan hangtod sa hangtod. Dili siya ordinaryo nga payag, kundi maokin ang atong paraiso. Fanny, Renan,
Mahal ko kaayo ikaw. O higugmaon ko ikaw hangtod sa akong kamatayon. Mahal ko sa ikaw. Ikaw tagya sa kong kasing-kasing kinabuhi. Gibuhi ko tungod og alang ni mo rinan. Gipaabot ko ikaw. Gibuhi ka tungod sa kong kugma. Rinan. Funny. Ermita niyang bruha? Yang bruha. Ayaw ninyo usiki ang higayon nga gihatag kaninyo. Ug ayaw ninyo tugote nga maguba pa ang gugma ninyo sa usag-usa. Ermitanya. Pane, usa ka kaehemplo sa tanan. Ikaw ang buhing saksi nga ang kadautan magbungag yung kadautan. Og ang katarong og kabuutan gantihan og tinuod nga kalipay. Ang nahitabo kanimo isabuag sa tanan. Aron ilang kuhaan og mga pagtulunan og mobalik ang hingpit nga kalinaw dili lamang kaninyo kundili sa tanan. O Ermitanya. Akong isaat. Kauban ni Rinan. Gugma og pagbinahalay ang among itudlo sa tanan. Ilabi na gid sa umaabot namong mga anak. Daga salamat, Ermita niyang bruha. Salamat kay mong gibalikan ako si Fanny. Salamat. Salamat, Ermitanya. Rinan. Fanny, mahal ko ikaw. Mahal ko usab ikaw, Rinan. Oy, ayaw, Ermitanya. ayaw pagbinastos. Niya pa ko eh. Wa pa ko mawagtang. Ayaw ko ninyong paibuga, oy. O kini may gala natapos ang atong sugilanon nga naguluhan. Mihilak si Fanny nga gisabak ning atong tulumanon. Ermitanyang bruha. Kita na dalit ka nato sa Sed Marketing. Ang tagbuhat sa Panyawan Liniment Oil, Panyawan Herbal Capsule o sa New Celebrity Kujik Soap.